and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Uy, hala! Hala! Kanang nanoog sa taxi! Si Kati ka na! Oh, di may tabong pasayop ko. Siya yun! Asa siya? Ni ang siya diri. Oh. Uy. Buang ako da ni. Buang ako da. O siya ni? Tinuyo nga. Kita pag yun ako siya. Oh. Na. Nagbarog-barog pa siya. O naglingi-lingi. Kisa kayong ipaabot. Okay. Muhay na kong paduol sa pultahan sa hotel. Magtakilid lang ko nga maglakaw. Unya, mukalit lang kong disilya. Aron nga makasuod ko sa hotel. Takilid. Hi! Uy! Ay! Asa ka, uy! Otek! Oh, ako ni. Ikaw, Laki ako. Ikaw bitaw, no? Oh. Nga abot mang katuod din eh. Naabot manggani ka. Asa ka, uy? Kuhaan kining... meeting ko! Oh, Meeting? meeting ko. Kuhaan ko ka nang... kuhaan ko ba? Kada bang... Networking! Networking! Herbal ba? Herbal. Sama, apel ka, pamimber ka? Ari ka pamimber na ako, herbal. Uy! Di lang ko kati, di lang ko Wa ko'y alama ka ng networking. Doon ako yung nahibawan. Nets balibul. Dili networking. Kabuang ni mo, Otik, uy. Ikaw, gyud. Uy! Sige. Di lang ko magdugay ha. Sa ilo lang ta. Palit ko pa, dire. Sige. Oo. Ayo. Oo. Aray, sa ko ha. Lagi. Lakaw na. Kati. Ay. Aray, sa ko, kati ha. Ay, lagi, ay! Ay, kabuang ani. Musod pa ba ka ko? O di na lang. Ang hanggaw ng Otik ay napanlingi ba ya? Inahak ba ya ani? Pero, di ko musod. Magduda po siya. Nga nawa ko musod. Musod na lang dyan ko. Pero, mutuman maka ko sa sulti ni Greggy, no? Nga musod ko sa kwarto sa room 398. Ang ako lang musultis Otik ang Franco. Nga ni ako diri. Ug unya, basin magsusi si Franco. Kung tinuod bang dunay usa ka meeting din kalabot sa networking. Happy ani, uy. Pero musod na lang jud ko. Ang animal nga Otik ay nagsige bisag lingi diri. Misuod na kyut Kati. Oh, tinuod ka nga may meeting sila sa networking? Oh, saman! Magpakisusi ko. Tabangan ako nga akong amigo nga si Franco. Ni anak ko sa labi aning hotel. Na coffee shop. Magkape lang una ko. Si Otik? Gikan sa atpang. Milapang. Huwag niya paingon diri. Ay nagpalit ay siyang pahan diya. Makita na ko siya. Tungod kay bildo ang pultahan ani maong hotel. Naa siya. Miduol siya sa card? Unsa iyang giduol sa card?
Nakigsulti siya. Sa ato pa? Why schedule nga doon ay meeting karon dire? Wa man sir. Wa. Mao ba? Ano day sir? Apil kas meeting? Ako an kining ako manggoy gidapit nga speaker. Unsa? Ikaw? Sagdi na lang, guys. Sagdi na lang. Ay, wa man kaha, madayon, ay, wa magud mo kontak na ko, gud nga, ang kumpanya na ko, wa man mo kontak nga, dili, madayon, mauna. Mau ba? Ay, sige, guys. Ano lang ko, ha? Sige. Speaker ko no. Napukon ka itong sapatos. Card? Oh. Unsay tuyo atong tao nga ni dool nimo? Speaker ko na to siya. Speaker sa unsa? Speaker ko na to siya. Noon nanda ko na yung meeting na rin. Ama ba? Unya, unsay tubag nimo? Ako ngayon na nga may meeting ron na rin. Mao ba? Sige. Salamat, guard. Thank you kayo. Nabang sa atbang. Marang nanawag tingalan sa kumpanya nga yang ikasapot. Mao ba? Salamat, guard, ha? Diya ka na. Sikati ka na nagkakaw. Asa man kasi? Hunugan ko. Psst! Hey! Katri, asa ka? Cancel! Cancel! Ha? Manawag ako. Nagdali siya. Ano mo to? Cancel. Nga naman. Salamat sa pagpahibaw, bay, ha? Pero bay, nangutan ako dili ba? Wa may meeting? O, basi dili daghan ang iyang ika-meeting, bay? Networking man kuno. Basig siya rang usabay, uy, ang i-meeting, bay? Ha? Mau ba? Kuan, nagpahibaw lang ko nimo bay. Nagpahibaw lang ko ba? Okay, bay. Basig mo ni ang iyang giingon, bay, nga pagpaningkamot niya, bay. Kay ni saad man siya nga iya kong palitan og bagong motor. Mau ba? Nangita pagidi siya laing sideline, bay. Pinaagi sa networking. Sige, bay Franco. Pastilan ay. Wag yung ko magdahom nga. Ikita na ko ang imong asawa dire. Okay, bay. Salamat kay bay, ha? Pa Franco? Nak. Kinsa to pa? Ay, si Bay Utik. Nanawag na ko ba? Nagpaibaw nga iyang nakitaan si mama nimo dito sa bagong hotel. Queen Hotel. Ha? Nagunsa man siya dito? Doon ako ka meeting. Networking ko no. Networking? Musuod pa gyud si mama ana. Unsa pa may lawas niya oy nga ikasustener? Kuwang na siya pirmi sa tuog ana pa. Mao gyud. Ay nalang napasudla si mama anang networking oy. Tabangi kong tambag sa imong mama, Claire. Ay nako. Murag dautan akong pagtuo. Dunay milagro. Ay nako. Saman. Anong nahitabo pa man yun nga nagkita mi din meeting ko no. Dili ka mating. Ote? Oy! Hey, kate, nigawas mo lagi ka. Wa madayon ang meeting. Wa madayon ang inyong meeting? Tarong, ha? Niduol ka man sa guard. Nangutana ka, ug na ba'y meeting.
Kay ikaw kuno'y speaker. Ay, ako lang kang gihinad ng guard. Ay, kay, sa tanaw na ko sa guard ba? Chulukoy kayo. Yan ang nangutan naman dyan ka. Naniid ka na ako? Saman! Ngay day kang panidan di ay. Utaw, sulagma. Nagyod kayo nga, nagkita ta diri. Ay, kuan, kanang, kaila to namang nag-auto nga nitagad ni mo? Kaila, nga naman. Ha? Ay, wa lang. Hapit ka masakit sa amigo ni Franco. O, lagi, Sofia. Nasanta ang amo untang panagkita ni Greggy. Abasin og pasidaan ka na. Nga muhunaw na ka sa pagpakiglambigit kang Mr. Martinez. Sofia. Magpaabot ka pa? Nga si Franco gyud ang makasakop ninyo? Ha? Kathy? Sofia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!